45 ngadto sa 43. Nagtindog dito ang mga tao nga nagtan-aw samtang nabugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga nag-ingon. Giluwas niya ang uban, paluwas na siya sa iyang kaugalingon kung siya mao ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo, midul sila og gitunulan siya bino og miingon. Kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus gisulat niya kini mosunod, kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya usa sa mga kriminal nga nagbitay didto ni bugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mao man ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon og kami. Apan gibadlong siya siyang kauban nga nagingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita aniya dinhi gisulutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato kay gisulutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Umingon siya kang Hesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultian ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban kanako. Maigsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Karong Domingo ha, maron ang Solemnity of our Lord Jesus, King of the Universe. Sa ato pa, maron ang Domingo sa gitawag na to og Cristo Rey, si Kristo nga mao ang hari. Mga binatiigson ko diha sa kanginan, karon mao ang katapusang Domingo sa gitawag na to og ordinaryo nga bahin sa atong liturgical calendar tungod because by this coming Sunday mao na ang unang Domingo sa Adbento, meaning to say nga musulod na kita sa kapanahunan sa Pasko. O gani, bag-o na sab ang gitawag na to liturgical calendar. Tungod ka lagi, karon mao ang katapusang Domingo sa tuig, no? Kung magisguta og liturgical calendar sa tong simbahan, meaning to say nga bagong tuig na sad by this coming Sunday, tungod kay mao kana ang unang Domingo sa Adbiento. Kay lahi man kuning atong kalendaryo sa atong nga nasandan nga kalendaryo nga ang atong tuig, bagong tuig magsugod sa January 1. Pero ang liturgical calendar sa simbahan magsugod na sab siya sa unang Domingo sa Adbiento, no? Diin mao sab kana ang kapanahonan na may tungod sa Pasko. Karong Domingo ha, sa ako nang gikasulti sa unahan, moron ang Domingo diin naggisgot dinhi may tungod sa pagkahari ni Kristo. Ang kinaiya ni Kristo isip usa ka hari, lahi sa ubang mga hari niining kalibutana. Kay kung atong mahibaluan, atong masayran, nga ang pagkahari ni Kristo, di ba ang hari kini siya pagasilbihan, pag-aalagaran. Pero ang pagkahari ni Kristo lahi. Mingon diha siya, wala ako muanhi sa kalibutan aron alagaran, kundili mianhi ako sa kalibutan aron sa pag-alagad. Lahi ang pagkahari ni Kristo, nga ang iyang pagkahari dili siya mo'y alagaran, kundili siya mao ang mialagad sa mga tao. Mga binatiigsoon ko diha sa kanginan, mao ni ang may tabo
unya, no, sa gitawag nato nga kingship ang pagkahari ni Kristo niining kalibutana. Mao bitaw na nga siya mudumala natong tanan atol unya sa iyang ikaduha nga pagbalik dinhi sa kalibutan nga diin siya maghukom maigsoon ko kanato mga buhi man o baha kaha nangamatay. Mga binating igsoon ko diha ni Kristo, ang pag-anhi ni Kristo dili na sama sa usa ka bata. Ang iyang ikaduha nga pag-anhi, kundili usa na siya kahari diin maghukom kanato. Ug mao kana nga matawag nato nga ang iyang paghukom magbase na sumala kung unsa man ang atong nabuhat. Dautan ba or maayo. Mao bitaw na nga giingon dinhi sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kung atong basahon ni mga igsoon ko. Particularly dinhi sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 25 versikulo 31 ngadto sa 46 nga giingon dinhi sumala sa balaang kasulatan nga inig-anhi sa anak sa tao ingon nga hari, ha, tanawa ha, uban sa mga anghel mulingkod siya sa iyang harianong trono ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahino niya sila sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kambing. No, simple ra kayo, no, ang giingon din niya sa balaang kasulatan may tungod sa pagkahari ni Kristo. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo o ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingarian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Mingon siya, gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Nabilanggo ako ug inyo akong gibisitahan. Hubo ako ug inyo akong gibistihan. Mao na nga ang mga tao nga ana siyang tuo mingon nga, Lord, ganos amang ka mayadto sa kalibutan nga gigutom ka amo kang gipakaon, giuhaw ka amo kang gipainom, wala kay bisti amo kang gibistihan, nabilanggo ka amo kang gibisitahan ug uban pa. Mao na nga si Kristo moingon sa mga katawhan diha sa tuong dapit, unsay gihimo ninyo sa labing ubos sa iyong igsoon, inyo kanang gihimo ngari kanako. Mao na nga dayon kamo matud pa ni Kristo, ambit kamo sa akong gingharian. Ug siya usab moingon ngadto sa mga tao siyang wala nga dapit, pahawa kamo, lakaw kamo sa dapit nga giandam alang kaninyo, diin maga pangagot ang inyong mga ngipon, diin kamo didtong dapita magaantos sa kainit sa kalayo. Kay samtang dito ko sa kalibutan, gigutom ako, wala ko ninyo pakana. Giwaw ako, wala ako ninyo paimna. Gigutom ako, apan wala ako ninyo pakanano. Gibilanggo ako, wala ko ninyo bisitahe, o uban pa. Munang moingon din ha ang mga tao siyang wala nga dapit, Lord, Ginoo, kanus amang kamayato sa kalibutan nga
Wala ka namo nga gigutom ka, wala ka pakana, giuha, wala ka paimna, o guban pa. Ug mutubag si Kristo alang niining mga tawhana. Unsay gihimo ninyo sa labing ubos sa inyo igsuon, inyo kanang gihimo nga rehik kanako. What you are doing to the least of your brethren, you do it also to me. Unsay bot ipasabot nini mga igsoon ko diha sa kanginan. Nga di ay, kung unsa ang gihimo nato ngadto sa atong isig ka tawo, mausab ka na ang gihimo nato ngadto ni Kristo. Meaning to say, klaro kayo din sumala sa balaang kasulatan, nga kitang tanan hukman, pinasikad sa atong mga binuhatan. Dili ta pagahukman gumikan sa atong hugot nga pagtuo ni Kristo. Kung dili klaro kayo sumala sa balaang kasulatan, nga kita pagahukman sumala sa atong mga binuhatan. Usbon ako, binuhatan. Kitang tanan sumala pa sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto kapitulo 5 versikulo 10. Nga kitang tanan mo atubang sa hukmanan. Mo na gitawag na to og general judgment may igsuon ko. Mao na nga di ay klaro kayo din sa balaang kasulatan nga ang paggabasihan sa Dios sa iyang paghukom kanato sa iyang pagbalik dinhi sa kalibutan, isip usa ka hari nga di ay magbase siya pinasikad sa atong mga binuhatan. Wala magbase sa atong hugot o lig-on nga pagtuo ngadto kani. Of course, kung imong basahan sa Hebrehanon kapitulo 11 versikulo 6, of course, ang pagtuo mao ang unang ang sa kaluwasan, meaning to say nga dili pud ta kaduol sa Dios matud pa sa Hebrehanon kapitulo 11 versikulo 6 kung wala tay pagtuo sa Dios. Pero unsay gisulti sa Santiago kapitulo 2 versikulo 17 o sa versikulo 26, Santiago kapitulo 2, unsay gingon niya? Patay ang pagtuo kung walay binuhatan. Walay maayong binuhatan. O sa versikulo 26 sa Santiago kapitulo 2, unsay gingon niya? Maingon nga patay ang lawas kung walay kalag. Mausab, patay ang pagtuo kung walay maayong binuhatan. Muna nga di ay mga igsoon ko diha sa kanginan. Klaro kayo din nga ang pagkahari ni Kristo mo di kini ang iyang umabot nga pagabuhaton alang kanato nga siya magahukom pinasikan sa atong mga binuhatan. Muna nga di ay sa atong kinabuhi nining atong pagsaulog sa Kristo Rey kung Kristo nga hari mo na nga atong atong ibutang jud sa atong kaugalingon ug isilsil sa atong mga alimpatakan nga di ay si Kristo maga hukom kanato pinasikad kung unsa man ang atong mga binuhatan.